Mopahigayon og duha ka adlaw nga transport strike ang grupong Piston Cebu. Sugod og mga adlaw. Sayra natong detalye pinaagi nining report. Atol sa gipahigayong preskon gipahibaw sa grupong Piston Cebu nga molusad sila og duha ka adlaw nga transport strike sugod og mga adlaw Disyembre 14 hangtod sa Disyembre 15. Kiniisip pagsanong sa panawagan sa ilang nasunong grupo nga mopahigayon og samang lihok protesta. Sugdan kini alas 5 sa buntag hangtod sa mosunod nga adlaw depende sa dugang masabutan sa grupo. Gawas sa pagpahunong sa ilang biyahe sa karsada, mohimo sab sila og camping at tumangan sa batan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB 7. Buntag pa sa alas 5 hantod sa hapon og sa hapon moderitso mi sa LTFRB og ang mamahimong may tabo sa LTFRB maglunsad na og kampuhan no diri sa buhatan sa LTFRB sa gawas. Ang Piston Cebu adunay 200 ka mga miyembro sa dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu City. Bisan og way pinugsanay apan gihangyo nila ang mga drivers ug operators nga mukuyog sa ilang kausa. Suportado usab ang Piston Cebu sa mga militanteng grupo nga mopadala usab og 200 ka mga miyembro. Hugot nilang giprotestahan ang consolidation sa prangkisa sa mga jeepney pasayerohan din mapupos na karong katapusan sa Disyembre. Diri sa hanay sa mga driver og mga gagmay nga operator, karon pa lang nakita na namo ang dagway no sa umaabot sa January no unsay may tabo sa January. Kay maingon nato kung wala na extended, wala na po continuous sa pagdagan sa atong mga tradisyonal, muna gitawag nato na crisis ta sa transportasyon sa tibuok Pilipinas no. Away mi, suporta mi, hangtod nga paminahon bisag sirado na ang dunggan pangununa ni presidente Bongbong Marcos Jr. kay giingon niya naanay gipressure na sa mga bangko, gipressure na siya sa mga financial institution. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.